Nagpunsiso karon sa silda sa Guadalupe Police Station ang 16 ka mga bana nga pulos sugarol og tigbakay human kini masikop sa mga operatiba sa Guadalupe Police Station. Ang pagsikop kanila tungod sa kalapasan sa Presidential Decree 1602 kun illegal nga cockfighting. Ang kapulisan sa Guadalupe nakadawat og report bahin sa illegal nga aktibidad sa Sambag 4 sa Barangay Guadalupe. Hinungdan nga dali kini nga girespondihan og naaktuhan nga nag-abiba samtang nagsugal matod ni Police Major Miles Damoslog, hipi sa Guadalupe Police Station. Pag-abot sa kapulisan sa nahisgutang dapit, nag-alibwag og panagan ang mga kalalakinan samtang ang 16 ka bana ang napusasan naglakip sa senior citizen. Human walay gipakita nga papilis ang nagpasiugda sa tigbakayan. Nakuha ang ebidensya ang 5 ka samaran nga manok igtatari nga anaa pay buwang og 2,000 nga kwarta nga gituhuang pusta sa maong illegal nga sugal. Pipila sa dinakpan ang namahayag nga gipasaligan sila sa nagdala sa maong tigbakayan nga gihingan lag Melvin Cavalles og Titing Reyes. Matod pa mipasalig nga dili madakpan sila sa kapulisan apan uwahi na silang nasayod nga pitsa 11 og 12 pa ang permit sa tigbakay subay sa kapistahan sa Barangay Guadalupe. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.